Ang mga Parisiyo kinsa mihagit kang Hesus sa kaumahan sa mga trigo, misunod kaniya ngadto sa sinagoga. Didto si Hesus nakasugat og usa ka tawo nga may kamot nga nakuyos. Ug aron ilang ikasumbong si Hesus, siya gipangutanan nila nga nag-ingon, "Puyon ba sa kasuguan ang pagpang-ayog mga sakit sulod sa adlaw nga igpapahulay?" Gawas sa pagpangutlo sa trigo, ang tanan nga ubang mga kontrobersiya sa igpapahulay tali ni Hesus ug sa mga Parisiyo sa mga ebanghelyo nagtumong sa mga pagpang-ayo ug sa resulta sa mga pagpang-ayo. Gikan sa sinugdan gayud sa kalibutan, ang igpapahulay kinahanglan nga magpunting ug magsaulog sa buhat ni Hesus sa paglalang, pagtubos ug pagpahiuli sa kaliwatan sa tawo. Si Hesus mipili sa adlaw sa igpapahulay alang sa daghan sa iyang mga milagro sa pagpang-ayo aron sa pagpasiugda sa makatubos nga kagawasan ug pagpahulay diha kaniya. Nga gihulagway niini nga pinasahi adlaw. Si Hesus mitubag sa rabinikal nga estilo sa gamay ngadto sa dakong mga argumento. Bisundan sa usa ka pahayag, bisan kinsa nga tawo motabang sa ilang mga karnero kon kini mahulog sa igpapahulay. Pagkadako pagbili sa tawo kaysa usa ka buok nga karnero. Busa, uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sa adlaw nga igpapahulay. Si Hesus nagpadayon sa pagpahiuli sa kamot sa tawo hangtod nga kini himsog sama sa usa. Ang igpapahulay nagpahinumdom kanato sa kinauyukan sa plano sa pagtubos. Ang pagpahulay o pagbag-o anaa alang sa matag usa kanato pinaagi sa makaluwas nga buhat ni Hesus. Si Hesus nagpadayon sa pagpahiuli sa kamot sa tawo hangtod nga kini himsog sama sa usa. Ang igpapahulay nagpahinumdom kanato sa kinauyukan sa plano sa pagtubos. Ang pagpahulay o pagbag-o anaa alang sa matag usa kanato pinaagi sa makaluwas nga buhat ni Hesus.